ning kinabuhi Naray mong gloves na. Ikaw na lang perminti ang pinangga. Ay ko gagita. Down lagi. Wow, pagkalabli sweet miming ni mo pa. Mura ganina ra kadlira sa imong manok ba? Ako mong guning monitor ang kong manok eh. Murag naglain yung lawas ba? Kalintura day na pa. Murag inana gyud siguro sayon. Sa bawon na lang nato na pa. Hoy, ay pag inana kay daghan na biya kag manok na ihaw. Gamay pa pa ay, idungag gani nato na. Ayaw in taon. Palitan pa biya na ako ning mga vitamins karon. Palite di ayon. Kung dili ni mo na palitan, madamage yun na. Moadto na gani kog sentro karon kay moadto ko agribet kay magpalit kog vitamins ani. Naday kay kwarta pa. Basta para sa akong manok sayon, makapangita ra jud kog paagi. Kana may tagiya sa manok at timado kayo. Alangan, pinangga man ako ne. Paningon biya to akong maestra nga papalitan kog vitamins. Basta kay vitamins nimo, dito kasi mong mama ayaw sa kuha. Sa imo lang gud pa para maisan ni mo palit sa sentro. Sa imura laging mama kay igura ni akong kwarta sa manok. Hey, pagkalablusit niming nimo pa. Uy ma, papalitan brabi yada kog vitamins. Ingon akong teacher. Na, wala na ba yung kwarta diri sa iyon? Pagpalit na lang ba yan bugas? Ingon man gud si papa nga ikaw ra day palit. Wala na kay kwarta diri, ikaw na lang palit og bugas. Pagkalablusit niming, wala day mo ikapalit sa kuha. Ato sa imong papalakaw, basin na pa to extra dito. Wala lagi daw kwarta si papa ma. Nalagi daw sa imuha. Nga siya nga, ikaw na lang ipalit og bugas. Hey, pagkalabli ning kinabuhi Tama pag hindi papalit og vitamins ni manok. Uy pa, naman lagi kay kwarta. Igura lagi na ako ni ipalit og tambal sa manok. Ang ako aday pa, wala man day kwarta si mama. Sunod na lang gud na imo ha. Kanus na pa man ang sunod pa. Kung makasildo na ko, palitan ti ka bisan pag duha ka buok. Istorya na punta gati ka ni pa. Naunsa man na siya, dili man mo tuo. Palitan lagi ti ka. Kanus na ganino, dagay kog pizza. Mga sunod si Mana. Pizza man akong gipangayo, dili ban si mana. Sige. Karong pizza 16. Kadaghan naman ni mo nagiingon pa. Di naman ko mutuo ana. Tinuod na lagi ni. Promise. Anak ko nauna-unaan pa. Pwede na ko ni mo dili palitan og vitamins. Naaara man day na. Mula ka sa kuha kay magpalit og vitamins. Karon lang kanu. Tan-aw na to imong kaiso. Naray mong gloves nak. Ikaw na lang perminti ang pinangga. Salig siguro kag dili ti kasuklan. Ay ko gagita. Linok, sukon! Down lagi, kabalos na jud ko nimo. Bay, mong manok pa, nakuyapan na. Ha? Nga naman? Ay, napangutanan na dito, alina. Padamay! Uy! Nausa man eh! Ay! Naurot na yun eh akong manok! Dugay man gud ka ni palit og vitamins pa. Wa siguro na ka og gwanta. Sao naman lang ni Ron? Sa bawon na lang nato na pa, buhi pa bitaw ra gamay. Ikaw pag init mong tubig! Yes, sabaw na pod.